Nakatala og usa ka namatay sa Mate City, Davao Oriental. Human mitay-og ang magnitude 7.4 nga linog sa lungsod sa Manay sa maong probinsya. Samtang paspas nga nanggawa sa mga gambalay ang pipila ka mga Davaoenyo dihang nabati ang linog. Ani ang report ni John D. Esteban. Nagdinaganay ang mga tao gikan niining taas nga condominium building sa Ramon Magsaysay Avenue sa Davao City sa kabalaka nga basin matumpag ang gambalay. Human ang magnitude 7.4 nga linog, kaganihang buntag ang uban nagtiniil na nga nigawas. Ang uban nagpanic attack tungod sa kahadlok. 15th floor po. Can you describe Paspas man po na itabo. Pag nanan nag-crack nga sa loob jud. So mao to nagdaga na rami sa fire exit. sa sulod? Wala na mo kadaka Reynold. Kayo may kalakaw kayo sa impact pa. Ang mga signage sa karsada giuyog sa naapay dibuto nga transformer samtang gatayog. Patay ang usa ka 57 anyos nga babae sa Mate City sa Davao Oriental. Human madatugan sa natumpag nga pader nga perimeter wall sa usa ka opisina nga anaara sa likod sa boarding house nga gipuy-an sa biktima. Sa impormasyon gikan sa Mate City Information Office, ato sa pagtayog gibalikan pa daw sa biktima ang iyahang tuwalya sa halayan. Pagdagan palayo, naabdan siya sa paghugno sa pader o sa perimeter wall. Dali usab nga gidala sa Davao Oriental Provincial Center ang mga nakuyapan og nagpanic attack tungod sa kahadlok. Kauban si Bebot Kahe sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.